Dulan sa 40 ka mga konbiktadong nakagawas gumikan sa Good Conduct Time Allowance ang daduna sa Buyog Penal Colony sa Leyte ug mga adlaw. Samtang padayong giawhag sa mga otoridad ang ubang mga konbiktado nga mutahana sa dili pa mapupos ang deadline sa Pangulo. Ano ang report? Kini ang mga konbiktadong nanurinder din sa Sugbo nga naa karon sa nataran sa CIDG 7. Sagad kanila mga senior citizen na. Apan misanong sila sa panawagan sa Pangulo nga mutahan og balik human kwestiona ang GCTA. Ug mga adlaw daton silang taran sa Abuyog Penal Colony. Gipahibaw kini ni Police Brigadier General Dibold Sinas human sa iyang tigom sa CIDG 7. Ang guidance, the nearest Bucor facility, so dito na dadon sa namo sa Leyte. So na-arrange na namo na, gibuan na mga sakyanan, gi-arrange na mo. So as of now, ang last count namo is 39. Kaso napay usa ata na nag-surrender sa Talisay, gipakuha naman na makaabot para maging 40 sila. We already asked the PRO7 to provide us additional personnel to escort while transporting these surrenderies to Abuyog facility. Hugot nga seguridad ang ipatuman, diin ang PNP region ang moabag sa CIDG sa paghatod sa mga konbiktado. Ang PRO7 usab ang miabag sa gasto sa paghatod kanila dito sa Abuyog. Sa Pigasbahin, gipahibaw ni General Sinas nga sugda na nila ang manhan sa mga wamutahan inig kapupos na sa tagal. Magpaabot pa hinuon sila sa listahan. Kung matagaan na mi ato, then we'll start the manhunt. Kasi ang idea is, di become wanted. Diba? Di ba wanted? So, whatever we'll wait for the guidance, pero kung naay mag-surrender, we still process them. I-aresto na nato na because ang CIDG, we have already created a tracker team for that. After anang 15-day period, gihatag, we will effect arrest to them because they are already considered as fugitive. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.